Mga higala, maayong adlaw kanatong tanan. Ako si Gamaliel Verdico, usa ka Configuration Stage 1 Seminarian sa Archdiocese of Cebu ug kasamtangang ania sa Seminaryo Mayor di San Carlos. Ang atong kinabuhi adunay mga butang nga dili nato malikayan, mga sakit, kasakit ug kahuyang. Ini nga mga kahimtang mamahimong mutukmod kanato sa pagdangop sa kaluoy sa Dios sama sa duha ka mga buta sa ebanghelyo. Kinahanglan nga dili pagmahay ug pagdumot ang atong isinggit apan angay kini nga mamahimong mga pagtuaw sa pagsalig ug paghangyo sa pahinabang sa Dios. Ang ilang mga syagit kaluy-i kami anak ni David, mao ang sinugdan sa milagro nga ilang naangkon. Ang ilang pagtuo ug ilang pagdangop maoy hinungdan nga si Jesus misugot sa ilang hangyo. Kini nga maong buhat mutudlo kanato nga bisan pa ang mga butang nga dili nato makabut sa atong kaugalingong kusod, mamahimo natong makuha pinaagi sa pagtuo ug pagsalig sa Dios. Ang mga buta bisan pa sa ilang kakulangan nakahimo sa pagpakita og dakong pagtuo ug inisyatiba. Kini nga pagsalig kanunay magpahinumdum kanato nga dili ang tawhanong mga kusog mo'y atong kaluwasan kay kini dili paito. Dili gayud nato ikalimod ang pagdangop sa Dios apan kini nagkinahanglan og dakong pagtahan sa atong kaugalingon. Kanunay gayud ang kaluoy sa Dios apan kini naghatag og kagawasan kanato nga modawat o mabalibad kaniya. Andam ba kita nga muabli sa atong mga mata sa kamatuoran ug mupadayon sa pagtuman sa kabubuton sa Dios? Kung andam kita, dili lamang kita makabaton sa kaluoy sa Ginoo, apan mahimo usab kitang sanglitanan sa iyang kaluoy ngadto sa uban. Ang atong pagtuo kinahanglan magpabilin nga masaligon. Ang pagtuo o inisyatiba nga gipakita sa duha ka mga buta mauunta ang sumbanan sa atong relasyon sa Dios. Sa dihang makasinati kita sa kaayo sa Ginoo, dili kini angay nga itago kundi ipaambit ngadto sa uban. Kay ang atong kagawasan sa pagdawat sa Ginoo ug ang pag-ambit sa maayong balita maoy mga timaan sa Dios nga Ginoo.